Wow! Kagwapo diri uy! Hala! First time pa jud ko nakaani diri bay. Relaxing kayo sa utok. Sayang nga oy, wala na kauban si mama ug si papa. Malipay unta sila diri ba. Pero sige na lang, kay ako raman diri sulito na ko akong laglaag. Mubalhin ko be, muadto ko dito sa unahan. I'm done hiding now, I'm shining like I wanna be. Malingaw jud ko diri abay, bisag ako ra isa. Mura man gugog princess nga nakagawa sa palasyo. I'm going up, up, up with some moment, but I gotta broke it. Wow! Kagwapo sa bulak, oy! Kahumot! Bagay kay ni sa kuha ba? Humot nga bulak, tapos humot kay ni si princess. May gani kay wala na kasunod si Kustan sa kuha. Kay panira ba yan dyan ng moment? Bidaw be, musaka daw ko dito sa taas, basig napay nindot dito ang view. Hala! Nindot lagi kayo ni Diria! Kita kayong mga nature bay. Maudjud niya akong ganahan ba? Overview! Nindot kaysa akong mata! I'm going up, up, up. It's a moment. Hala! Si Jiprox lagi ni! Patay! Basig magsumbong-sumbong ni kuya nga naglaag-laag ko! Ang saon man ako niya para dili ko niya makitaan! La! Kailan ko ani bay? Patay na ilan jud ko! Hoy hoy hoy! Kailan mo kunin mo? Ako kay wala! Ngi! Nagatik-atik! Silingan mo kung kana mo! Ngi, lahi siguro to oy! Dili to ako! Dili dyan ko masayop! Ikaw magyugto si Agata! Oh, bulaw og buhok! Klaro kayo! Yaki man ni si Jiprox oy! Oh, tanawara! Kailan lagi kunin mo? Nagunsa di ka dire! Maglag-lag pagod ning kuya ba? Ngi! Nangatik! Gipangita mo kani kasi imong kuya kay paugason daw ka og plato! Patay! Nakalimot man na ko panghugas bay! Ngi! Dihaan na kayo maglaglag sa ko! Ikaw rin bahala ito imong kuya! Hoy Jiprox! Ayaw ko gitugan nga na ako dire! Muha naman niya ako pinya! Hala! Kami lagi na bay! Atake daw ko! Basta ayaw ko itugan Jiprox ha! Bibi! Ambi na! Dili lagi! Promise! Oh, dara oh! Di! Sige! Salamat ane! Oto-oto gyud bay! May gani kay nadala ragsuhol si Jiprox! Naan ako sa bagong laaganan bay. Gwapo jud koy nag-view diri ba. Makawala gid diri og problema ba. Mga problema sa eskwelahan, mga project nga wala ko kasabot. Napay agata. Stress kay kaubanon, di gyud mi magkasinabot. Hala! Si Kustan lagi na! Naabot na po siya diri? Hambog pa kaayo oh! Dala-dala og motor? Kagang-kagang rabaya! Unsaon man ako na siya ha para makabalos ko? Nakadaghan na gina siya sa akuha ba? Gahapon gipiangan ko! Sakit kayo akong tiil! Naglagot na jud kog maayo ani ni Kustan ba? Lami na jud kay kumuto ng nawong! Bidaw be? Mindset! Tama! Kuhaan akong break! Wow, ninduta diri oy. Patay! Si Kustan! Ninduta diri oy. May gani kay wala siya kakita nako. Tanggalan na nako break yang motor be. Pantay lang jud kang Kustana karon. Tanggalan man jud nag-break imong motoron ba? Pangita yung motor aning Kustan oy. Liwat jud niya. Pangit kayo. Pasinaw-sinaw pag motor. Mura juga nga yan. Kaayo rang ana-anaon niyang motor para makabalos jud ko ba? Unya, ug maguba iyang motor, guba po diyang naong. Kay kasabaan man na siya siyang mama kay wala pa man naimpas ilang motor. Be, tanggalan na nako nag-break iyang motor be para mahulog siya sa pangpang. Walay tao. Tama jud kay ruting guba og motor ba?
tanggal na. Tanggal na pong kinabuhi ni Kustan kay mahulog sa pangpang. Bi, mutago na ko kay magkatawad jud ko og mabungi na si Kustan. Patay! Gitanggalan ni Agata og brake ang motor bay. Bantay lang yun si Agata ag maangol ang driver ana. Tama na tong laagat, oy. Nalingaw naman ko. Mubalhin na pud siguro kog laing laaganan. Luya sa akong bibi nga motor, oy, nainitan. Tama ra gyud yung mubalhin kog spot. Muli na ko, oy, kay gigutom na ko. Agay! Sa may nagkuwag break, ane? Kasapan do kong mama, ane. Wala para ba ni naimpas? Hala! Natumba na si Kustan! Sayang wala na dito sa pangpang! Hala ka to Agata do. Nakakitabi ako to. Ikaw nagtanggal og brake. Eh! Taka ramang ka, Jeprox! Dili manggod ako ang nagtanggal og brake ato! Nye, mga atik pa jud ka. Nakitaan mo kanay sa kung duha ka mata. Ito ka di ka sa pulis do. Ayaw, Jeprox!